ang finishing part sa John chapter 15 diin gatudlo ang Ginoo nga maghigugmaay gid ta sama sa iyang paghigugma nato. Ang iyang katapusan nga gisulti niingon siya, lutuson mo sa kalibutan. Murag kuan kayo no, kana ganing ironic kay ba nga ang iyang giingon paghigugmaay kamo nya lutuso na hinuon. Kamo ganahan mong mulutos sa mga tao nga nahigugma ninyo? Tubag. Dili. Sure. Kana bang taong nahigugma gid nimo ba ganahan kang mudaog-daog? Maayo. Kanang imong anak nahigugma na nimo wa na nimo kusiya. Wa na nimo hapaka. Mao na atong kabuang. Kanang bata magdagandagan gani ng bata magsagit-syagit gani nga malipayon, pasabot relax siya nimo. Kay nahigugma siya nimo, kusion naman hinuon aron mo hilom, aron mo hunong og dagandagan. Unsa may gusto nimo kanang imong anak magtan-aw nimo mura kag strangers, ngay nigabot nimo mag-ana ang naong mag-ana. Mo nay gusto nimo isip inahan? Da. Yang ano mo lagi, sige mo lagi magbuhat ana. Kanang sakristan higugma nas pare. Depende og mulakaw di wa mahigugma. Nya, kinsa may paboritong kasabas pare? Sa Kristan. Una yawan on gining pariya. Kanang kanang parishioners nga modonate og dinhi modonate nahigugma na wa. Nya pinanggas pare. Of course. Basta kog donation pinangga gid na. Pero kanang way gidonate kusmod kay naong ang pari ana magtan-aw. Dili sa day. Pero ang pangutana lagi nganong giingon man ni Kristo nga lutuson mo sa kalibutan. Naunta ang iyang sugo higugmaon man ang tanan, apil na gani ang kaaway. Nganong gisulti niya usa ra gi rason tungod kay ang kalibutan dili mao'y atong lugar. Mao nang di gid tadawaton sa kalibutan kay ang kalibutan dili ni atong lugar. Ayaw gyud pangangkon dinhi nga imo ni. Kanang imong balay part ba nas kalibutan? Giangkon animo wa? O giangkon animo iya nakas kalibutan? Mao na kanang imong yuta ni anas kalibutan wa. Hoy tubag oy. Wa na nimo angkon na. Giangkon kay na nimo na iya nakas kalibutan. Kanang imong bana, kanang imong anak, imong asawa ni anas kalibutan. Imo ganin ang giangkon awa na nasuyop nakas kalibutan. Kanang imong kwarta, imong sakyanan, imong mga alahas, iya nas kalibutan? Iya dili. Iya kay may bilin mo na din Nyag ni angkon ka na, agi angkon na kas kalibutan. Ala, suwayo, ayaw angkon na, masuko ni mo ang kalibutan. Okay, wa naman ni mo siya angkon na, di masuko. Mao na diha. Bulahan ang gilutos matud pa ni Kristo tungod sa ilang pagsunod kanako. Mo nang niingon siya diri, wa gyoy tinun-an nga labaw sa iyang sa to? Walay sulugoon, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako nga inyong agalon, lutoson sad mo. Nganong gilutos si Kristo? Kay si Kristo dili taga dinhis kalibutan. Kana bitang iro nga masaag sa inyong balay nya na daghan kag iro, nya nay iro nga dili taga inyo. Unsay buhaton sa iro nga nas inyong balay? Wala paghuton damagan gid na. Mao na siya. Kaya nga naman mulahi. Unya kaning musunod sa Ginoo, kanang tagalangit kay batasan, mulahi ba ya na nato? Mulahi oy.
Labi na yung magsigig sulti nga, kanang tanan ninyong mga kabtangan, ibaligya na niya, ihatag ang halin ngadtos mga kabos, biyai ang tanan, magsigig sulti. Namin ka, hapakon tanon ng baba nunay mo. Sayo na lang kada. Nya mao man ay mga wordings ni Kristo. Dumti ang inyong amahan o ginahan tungod kanako. Biyai ang inyong mga anak, ang inyong mga balay, inyong mga uma, ang inyong kaugalingon tungod kanako. Kinsa bagoy di maglagot ana? Di ba? Ingnon tamoron, ihog na tanan ninyong kolekta diha sa ang tanan ninyong kwarta ihog das kolekta. Ay gyud binli bisan gamay, binlan gani mo gamay, impierno ka. Oh, sugot mo dili. Maingo juga nayabag na tingin si Padre Siano eh. Unya kun ako ginang i-insister, patyon ko ninyo. Di ba? Din amo manimba. Mingo na mo din adi oy, hingwarta kay nang parian. Di ta manimba. Magsigig tudlo nato nga ihog tanan, pero unsa may tudlo ni Kristo be? Unsa may gitudlo ni Kristo? Binlan o ang tanan gyud ihog? Tanan. Ang tanan. Nya mosunod mo na dili. Oh. Mo na. Sige na magtotok na ako. Pader pagtarong diha, unsa man ni? Tinarong pa ni. Tinarong gid na. Tanawa si San Roque, naadi siya gibilin para siyang kaugalingon. Sige magitag dibus yung San Roque, na siya gibilin, na siya giangkon bisan gamay. Sige, ito ba? Oh, naramday na. St. Francis of Assisi, na siya gibilin, na siya gigunitan nga iya gyud. Mother Teresa of Calcutta, na siya giangkon nga ako gyud ni. Wa. San Vicente Ferrer, na ay giangkon nga ako gyud ni. Ako gining kuptan. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, na sila giangkon nga gigunitan gid nila, di gid nila buhian. Hasta gani mga anak o asawa ni San Vicente ani San Lorenzo Ruiz, wa man gani niya angkuna. Hasta gani iyang kinabuhi, wa man gani niya angkuna. Da. Na. Tutok mo na ako. Yung kay ikaw pa din, nasa kay giangkon. Na. Nako ding stipend, ngiga no. Di ko niya tagaan, pati yung tanoon mo. Kapoy dupa-dupa dire, inyo kong tangkyuhon. Og mao na gini akong language, awa na magkusbod na akong naong inigmisa. Mao na di sana nako ang konon ang stipend. Og ihatag dawaton, pero di nako ang konon. Arog dili ihatag, amura ra sagwa. Unsa may akong ang konon? Nagigasahan ko sa Ginoo, nagihimo ko niyang iyang ministro sa pagsangyaw sa iyang pulong. Kana ra gi akong angkonon, siguruon ko ginag-angkon. Kay di na nako siguro og angkon, ana ang ako na niyang pulong akong isulti ninyo. O di ba? Mao na si San Pablo, kaning iyang kuyog diri sa unang pagbasa, sila si Timoteo. Wa na sila maghuna-huna og asa sila padong. Gasigi na lagpaminaw sa Espiritu Santo, asa sila birahon. Mo nang daghang ing lugar diri gihisgutan sa unang pagbasa, pag-ingon Espiritu Santo adto adidto, adto sad sila pag-ingon Macedonia, adto sa Macedonia, gaplano unta sila nga moadto aning lugara, pero matud pas unang pagbasa, apan gilamdagan sila sa Espiritu Santo ni Hesus nga dili padtoon, wa na sad sila ni adto, pasabot di na sila gabuot gani sa ilang desisyon. Kanindot ana, kana bang di na ikay magbuot unsa imong desisyon para sa imong bana? Og mauli na siya, okay, og di mauli, ayaw paghimog desisyon para niya. Gawas lang sa pag-ingon, higugmaon ti ka maging sino ka man. Kana, mo na desisyon nga buhaton nimo. Di kay magsikag himog desisyon nga ulig sayo, din ay ka ulig sayo, mga bit gani ka, magsugal ka, mag-inom gani ka, buwag tang buanga ka. Ayaw. Bati kinang desisyon na. Anong imong na ipamugos? Nakalibutanon ma. Na lang yun. Ang desisyon sa Ginoo nga gihatag diri nako for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do us part. Ako ning pakamatyan. Love you very much. Ano rin ka? Hasta lipaya na imong bana lagi. Sige ko na nga tong sugal, inom, ana, wagi problema.
Nya unsa man na? Diyos no na o kalibutanon? Inyo nang buhaton, dili. Hoy, tubag. Sige, di mo tubag nako. Kung hongin nila na imong tupad, lingian na imong tupad, ingna, musugot ka ng gisulti father. Sige, ingna, sige na. Lingia ba? Musugot ka ng gisulti father. Oy, mga watay klaro. Mao na ang Ginoo karong panahon na sa atong kalibutan karon ba? Ang Ginoo dili na nato agalon. Unsa naman? Sulugoon. Gasigi na tagpanugo sa Ginoo. Apil na ning pagsig panugo, kuhaan ning COVID. Kuhaan ning COVID. Nya mingon sa dang Ginoo, kuhaa sa dang imong garbo. Kinahanglang mahimo kana kong sulugoon. Ako naman oy inyong suguon, sige. Nalay magidaghang ni donate nato dinhi. Congratulations sa nang donate. Naagi mo donate nga lipay kay kustanan. Inig donate, Pader, usa ka buwan gini na kong tigom sa akong sweldo. Nya ayaw lang yung isulti, Pader, ha? Ay panabi, lipay kay kung nakadonate ko, Pader. Labaw na gitong muingon ako nga, Pader, pag-donate nako ang akong anak nabangga og namatay. Wa pa gani kaabot og buwan kapin ang ako na sangbana giatake namatay. Karon, Father, ako na sad mo'y na-diagnose og stage 2 nga cancer. Mudunit gyapon ko, Father. May na lang ni nga mubiya ako aning kalibutan na nakadunit gyud ko simbahan. Ay man ana inyong pilion nga klase sa batasan sa nagdunit. Tubag. Ganahan mo aning katapusan o kadtong naguna? Bahala mo diha. Pero ako mas ganahan ko aning katapusan. Ngano man, siguro gyud ko nga ang iyang kasing-kasing porting sa oras Ginoo. Ngano man, wa siyang maghuna-huna sa iyang kaayuhan kung dili ang iyang pagpaambit sa iyang mga gasa. Gifted to give. Diba? Mao na siya. We are gifted to give. Kana bang ang atong kalipay is to give than to receive. Mao na kalipay ang tang nindot. Kamo mga bana, siging hatag og nindot sa inyong asawa. Bahala nagdi kanya suklian og nindot. Kamong mga ginikanan, siging hatag og nindot sa inyong mga kaning kuan anak. Bahala nag mga buangon kay na sila. Ako sad, sige sa kog hatag ninyo og unsa may hatag nako ninyo? Wali. Bahala nagmuhog muskuliktag sa dili basta ako wali gyud ko. Ana ba? No. Sige sugdan na nato. Adto sa inyo mga silingan, tagay sila nindot. Ug bati ilang agianan, ninduta. Ug bati sila balay, paninduta. Bahala na ang imong balay nga buslot na. Bahala na ang imong yuta gikaon na sa ilang right of way. Nga wa na kay hapit imong yuta, kay nahurot na sa ilang right of way. Sige lang. Nya kung lapukon pa gyud, ikay pasiminto ug wa kay kwarta ibaligya iprinda ng imong mga alahas aron imong pasiminto atong ilang agianan. At istingin aninyo, di ba, portin yung pobriha ibalik dire. Pero malipayon kay inyong kasing-kasing. Ingon na gyud ka, liwat na gyud ko sa akong agalon. Lord, ikaw nagi akong agalon. Kay wa naman ko'y kwarta, wa na ko'y yuta, busluto na kong balay. Ikaw nagi akong agalon. Pero samtang nindot kay kag balay, nindot kay kag sakyanan, dako kay kag yuta, daghan kay kag kwarta, ang Ginoo kasagaran gyud. If not all the time, mahimo gyud nimong sulugoon, usahay pagani mahimo nimong kaaway. Nindog na ta mga sulugoos Ginoo.